31 ka mga pares kung asa ang ilang mga partner, mga persons deprived of liberty sa Cagayan de Oro City Jail, dungan nga gipang kasal. Ani report ni Cyril Chavez. Full of smiles and love. Kini ang nabati sulod sa Cagayan de Oro City Jail Male Dormitory karong adlaw bispera sa Valentine's Day. Tungod dungan nga gipang kasal ang mga persons deprived of liberty kun PDL sa ilang tagsa-tagsa ka mga pares. Anaa sa 31 ka couples ang dungan nga nag-aydu isip ti mailhan nga aduna gyud forever bisan pa man nga anaa sulod sa prisuhan. Mismong si Archbishop Jose Cabantan Jr. sa Archdiocese of Cagayan de Oro City ang nanguna sa Santos nga Misa. Sa ato pa, nga pinaagi sa panalangin sa Ginoo, ang inyong panaghigugmaay ipanalaginan sa Ginoo aron mahimbalaan nga timaan sa way sugod nga gugma sa Ginoo alang kanatong tanan. Human ang Santos nga Misa ang gipaabot sa tanan ang pagpakita sa hinigugmaay sa mga bag-ong kasal. 3, kiss the cross. Di matago sa newlywed nga nakahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang ilang kalipay sanglit human ang 19 ka tuig nga panag-uban og pila ka bulan nga pag-antos sa paglihok sa mga papeles ug mga rekisitos. Nakasal na gyud sila bisan pa sulod sa prisuhan. Ang mister nga PDL kinsa 2 ka tuig nang anaa sa City Jail, hilabihan ang kalipay sanglit nakab-ot na gyud nila ang ilang gipangandoy nga kasal. Dili day ulahi ang tanan nga gitagaan mig pribilehiyo dinhi sa City Jail dorm male dormitory nga gitagaan mig gigayon nga bisan di ay tuod kami usa ka PDL gitugot sa panahon ako malaya namon ko malaya mo siguro gitaan ni dire so i-one word na nato bagong buhay na siguro. Sa mong kalampusan, dako sab ang kalipay sa BJMP. Labi pa nga ubay-ubay ka mga couples ang ilang napakasal karong tuiga. Kininamatod pa ang ikaupat nga hugna sa kasalan sa piitan nga ginahimo matag 2 ka tuig. Research shows good nga ang mga PDLs nato with strong family ties and strong family unit, strong family support is less likely gid sila mag-reoffend and they are more than willing to reform. Sanglit, hingpit ng kasado ang mga PDL nga anaa sa ilang kustudiya. Paningkamutan sab sa BJMP nga mas daghan pang skills and livelihood trainings ang ilang matanyag aron andam sila ugaling makagawas na ug makabalik sa komunidad. Kauban si Makoy Sempron, Cyril Chavez. 1 Mindanao